idi kalman laeng. Programa ng kapakangigan, kadagitang tutuma pagkasalitaan, tibiyag kinayat, akas lang napasamak laing idi kalman. Api ngamin nga ditay amuno anyat mapasamak itong bigat. Tapno dahi ta mga aldaw kat saan nga balil nga idilaing kalman. Papagay mawisan na kayo nga agsurat, kan mga ipatulod ka nagiti pagkasalitaan nyo tibiyag kinayat, ada yung tukulos malipatan. Anapasamak idi kalman laing. Kaya patulod jo, iti dahito yung programa, kat maibasa, dagiti apagkasalitaan nga pakaadawan iti adal, liwliwakan pagsarmingan tibiyag. Idi kalman laeng. Sagudahin nga rin ti surat ni Rosano, ayan, idi kalman laeng nga pasat ti pagkasalitaan ni Rosano, kunanad to'y, idi kalman laeng. Idi kalman laeng manong nemi, tanagsina kami kini ani. Manong, jak amin kursunada, dagiti ugali na. Sayang. Kinabudno na manong nemi, kat adda idi imuna nga ipatpateg ko. Iso na laeng ta. Addaanan iti asawa. Sayang ko na. Again ka nagamamu kami kini ani. Kat nalipatak manong nemi ni Elsa nga imuna nga inayat ko. Nga daanan ti asawa. Sinong bata nak ni ani manong nemi kat naipaay na ti amin-amin na itinamin adu agundaway. Yung saan nga siyakti muna dadan experience na. Naimun manong. Kastaw na ti panang kontrol na kanya. Awan pa'y babain na. Kadagiti partido kuno pamilya. Nga dito tiga po na no apegin sinak. Ket kunak ken kunak. Sina da? Pain! No sina di sina? Huh, pagtatakkunan ka? No tinak pagtatakkunan. Mas pay nga di ka pagtatakkunan. Among ka di? Nga di matakwatak na sang kalang virgin? Nang rugi idi nga nalamisa. Gabot hati pagkarob ko ket virgin ka. Numampay siyak mitlaeng manong tinangisi na ken kuwana. Nga madamit lat na panagpaspasanaan ko. Naginumak, kadildalawan na tatang kininanang no api agin inumak. Baga ka, may panggip kiniani. Iyayapi ko mga inumam day jay. Nagalas ti ugali na ako lang. Ako pa'y babay na kada kami nga naganakan ka. Sayang mo din. Iso sa apo nagadun ta, Rosano ti babae. So nga, sa mga dadalhin sa lunat mo, kapulang ka na nga ani. Agmove ang nga dagos. Sa mga dadalhin sa lunat mo, sa mga babae ti trabaho. Aging ka manong naming iti may sa nga aldaw, nga panang kutik-kutik dito sa cellphone ko. Agis iskanak, idi makitak manong name iti Facebook account ni Elsa. Saan ba nga picture na? Iti dati profile picture na? No tiket kandela? Oh my God. At napasamak. Gabat agayam kamot palaing manong name iti Facebook. Napanag ti messenger na tinawagan. Hello, Elsa? Yeah. Sino ito? Ni Rosano. Apay, amo ka din nga. Sorry. Nakakademak namin nga ng sumbat. Apay, sino na tayo? Dinamak ko. Di asawak. Ha? Nabalo ka? Diyan mo manunemi na maragsakan na kuno saan. Siyempre, imbestak man ati pinakipagladingin ko. Condolence. Rest in peace kanila kay mo. Di apo Diyos ko matibang liwliwakan ka. Kanda kita anak yo. Ano yung patay na? Naatake. Nagulpe. Saan nga nakalasat?
Stagayam. Ala, no, datugon tao ay umaik tumita makipagladingit. Ito na nung pumpunaya. Imbaga namat manong name ket one day before tipunpun na napanak. At da isuna manong name nga nakaabay itilungon yung masadegak sa ko tinamdagan manong name ita asawa na. Sa ko kinita isuna. Kitkitain nakman. Injayak tita kulap ko. Condolence, Elsa. Agama na Rosano. Manong nami nagtuga ako man tita sa digna. Nagsamo kami. Bagitan anak mo. Gusto doon kita. Duwang anak. Ubing daon nga naulilat ama. Mano taon ti naunan. 5. Sa talo na tayo naudi. Nagrigat gamin ti maulilan niya. Naku nagdata ka butang. Nasapak ba't ka naulilay ti ama? Kani? Talo ka mga kakapsat. Yung bagat napintas ti trabaho ni mama. Kahit nisakad dati pa nagbasa mi nga talo. Nag-aasawan di ka kakapsat ko. Siyak langin to sa nag-asawa. Di mat nanubyam ayan ni Ani. Nagsina kami. Anya? Kinapudno na yung sakit. Kada niya. Awan? Ano? Diyan kahit kasta, Rosano. Ada ibagam kim sa mong ituloy, madi. Sung ituloy mo. Sakbay nga, nagayatak kini Ani. Sikati mo na nga nakarignak, ti ayatel sa. Ngem, iti mamakandaan kan ti asawa. Ingarigatan kalinipat. Kad naibawin ko ti ayat ko kini Ani. Ngem, itatawang kaming kini Ani. Kad masakamatan nga balo. I'm sorry, ngem. Sika man iti patpatek ko. Nagdumog manong naimi ni Ani. Ay ni Elsa ko nagkuma. Kalbasan natin malihaw. Kinitarak. Imisamak. Imisamat manong. Ururayin ka, Elsa. Mabay ta pumanawak ko ma. Tapnurayin na. Kahit kung sawain. Ururayak. Nga mawibagsak. Maragirag timantum. Makatawan, di ba? Uri ako makatawan. Normal pasin ni Punpun. At makabulan nan, mabalinan. Peso? Urami lang makabulan nilakay mo? Uy, mabalinan. Kapag kiting nasaan? Kan masapol kumet. Kasta? Adalam namak? Ibagakarod na si Kaya. Ano da sa balin tong agarim ganyak di baka iso. Kitsya. Itapay kat arman kan. Loko ka. Si maman sayag balat asawa. Naikanak itinamnama manon nemi. Kinapudno na. Nagpatpat nagakpay. Kat nakipamunpunak pa'y mano. Iti sa kaanan ti tanem, ti asawa na kaabay ko nga nagtakder. Hintayon. Ururahin na ka nagit anak mo. Efren. Nangig kong imbaga naman. Di nagkatamat kagura. No makabulan laing. Kadaddan kasukat mo. Kasapulak. Ken kasapulan di kita nakta. Pare Efren, ako magdanagam. Tasang ko itong wabayaan ni Elsa. Ken nagitan nak mo. Ala,
Api ko nang tikas ta. Kinuna naman ang naming imis sa maklaang sa akong inakbayan. Uy, Rosano, ala, ako matin sa bali makakita ka na ta. Di ka anak ko. At dada ni Tikotse, handa ta makit kita. Iso, uy, makabulan ko na. Saan nga? Liplipas lang di tabon. Ala, Rosano, Manong Nemi, liplipas lang ti tabon. Yung inarakop ko nga inamalan daga di bibig ni Elsa. Ti babae nga imo nang impateg ko sakbay kay ni Ani. Imbaglagid din manong tagang sina kamin kay ni Ani ket balo metten Manong Nemi ni Elsa. Agked pala ididamo Manong Nemi nga midikuan ni tuyak nan balbalsan na metten dagiti agek ko Manong Nemi. Rosano, ipatan ako na. Intay, pumano tatuin. Umayag di ba na iyo? Ha? Umiyanak. Ala, loko ka. Oray, lang makabulan na. Sige. Oray, nga rin ti makabulan. Sa anak ni Mian, iti balay da karedi nga rabi Manong Nemi tanagawit akmet lang. Kayam kalpasan ti makalawas nagsublisunan iti trabaho na. Napanggo inururay Manong Nemi isuna tinakay parkingan ti Yakotse. Idi makita na. Ay, mabaling nga di? Tiyan niya, ti makilugan kang ka? Awante kotse ka. Ada di talyer. Duwangal daw kanong nga trabnenda. Sige. Di tulad ka di balayo. Inta ag-restaurant. Manong Nemi nag-dinner kami. Kalpasan na itrumor kami sa restaurant. Tinawat ko keng kuwana titulbek. Apay. Siya tag-drive. Kababay mo tanong si kati-driver ko. Unang siya takinlugan, siya tag-drive. Amok pa di balayo ah. Basta siya tag-drive. Karimbes Manong Nemi, nga iti abalay mi, iti pagturungan mi, inturong ko ti Kotsena, iti maysa nga hotel, Manong. Allah, Rosano, no. Aman, arabi dantan. Amo ka mailiw ka. Ngam, agked-ked lata Manong Nemi di damo. Ngam, igamak mo ti tulbek sa simbre ka ni ti hotel. Nangalakod Manong Nemi ti kwarto. Nauray kumit lang isuna. Hindi nakabayan ako Manong Nemi kinibin ko. Loko ka, awang pa'y makabulan. Dua laos pa lang ah. May katlo ita, si Kamet. Idiadda kami Manong Nemi ti siled. Dagos ko nga inamalan-manan di kiti lips na mga. Rosano, Rosano, I love you, Elsa. Hindi pa'y lain. Ngayon di mamuak na danasawan, yung karigatan kalinipan. Ngayon di tawan kam kini Ani, ket balo ka matin. So, tuloy. Agpadpada kami nga kay pasngay nga maladaga Manong Nemi taawanen ti tapar ti bagimi. Idi adda kami tirabaw ti kama nga madaman ti panaggabgabon. Nakaimimas dagiti bibig na Manong Nemi nangro nga inimas ko kinaremkem dagiti duaban sanas idi barukong. Ket kastao na iti panagarin ang naman. Oh, Rosano. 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 Manong Nemi, pababakbay ti ulok, agigang adan, itinagbaitan, di kiti legs na. Ket kastao na yun, ti kinaburnok na, Manong Nemi.
Kaslak lagi iko pentitugo digo ti bolalo mano. Nasapsap-sapak. Nga ure na la isurot ti patog na no kasta nga. Sapsapak mano nga nutnut. Oh, Rosano. Rosano. Yan adak matasapsapan. Sa ko isarek ti dilak sa ko pagkutsukutsen. Pagdakiwasek ti dilak iti uneg manong nemi. Kat kastaon iti panang isurot na ti patong na. Ken panagaring na. Oh, Rosano. Oh, Rosano. Kastaon iti panagpapasmi manong nemi. Awan ti sinayang mi. Iti onos ti talo nga oras manong nemi. Siyempre, numakay na nakam labasit manen. Pasari sumet ti lumabaw. Tugawan nak manong nemi sana iyukuyuk. Rosano. Mapanak manilos. Kasla saanen nga maulit pa'y. Kasla awanin ti guntaway mi pa'y manong nemi. Ala ka mga ala. Kahit ko kumapay idi manong nemi nga pa-extend. Tagbaling nga government kami. Ngam ko na natikitan na ko. Awang kadwada. Kadamat ni mamang mo. Wen, ngam sa pulad na. Sanda ka makaturog na dyan no awana. Umiyanak ka, George Balayan. Tituloy ta. Ana, payawa. Aung pa makabulan si Kamat. Anat sa od tao. Ni, adamat kabalay ng katawang pa makabulan. Nilakay na ko nada. Sige nga rin. Basta kita na lang nakuhan. Every weekend, sige. Kay, every Friday. When? Every Friday ta. Every Friday, maminpat ti makabulan mano. Talo nga bulan, idi bagana nga. Masikukak mo ten. Na? Okay, masikukak mo. Kahit mo sa adan adi di borotek mo. Kaya adan to na. Gusto nanton. Ano mo di apay. May masa pala putol ko ka. Unang talot anak ko. Gusto ti talon. Okay, kasto nga rin. No lalaki, gusto ton. Ngayon no babae, saan ka sardingan? Naging gati mapututan ti lalaki. Ano nga ka sa nung nagsasaro tala babae? Hindi, pututan ka lata. Sabi ko mga rin talalakin to. Tapno saan kami nga magastaran manunemi in sardin minti nag-check-in. Kada Friday manunemi nga mapanak umyan kat dito'y kami nagpapas. Nangro na kat dumakdakkel tiyan naman. Agbalaw da na. Ay, sino takadwam ha? Elsa. Ni Rosano nana. Dagos nga na kasukat di Efren nga asawam. Una na tamasapol ko met. Kin masapol matikit anak ko. Nila kita urayan nyo matla kumamot at makatawan. Kin takal sa matatyan mon. Kaano nga rin nga. Baka awan pa makabulan ni Efren. Hindi ta. Nadamat na na. Namangamat no. Sura. Tala masasaw eh. Ay nagtagwaras na ito, ay ipabagatan nga, ipaamyanan ko, ipadamag. Sak ipalaod nga ipadaya. Amok gamutada kay nga chismosa. Mabayamlatan mo niya tsawon da, kung nakmatan ano. Gusto nga, nagdan na kami. Nasaan kami pa yung nagkasar. Sakam tulag kasarin to may pasngayan ti anak na kunak. Yung baglakid din manong nemi talalaki. When Rosano Jr. ko nakasigod. Pinaggindan min manunemi ti kasara ken kastamaten panakababunyag ni Rosano Jr. Inawdawat akin daw manunemi ni Elsa ng asawak nga sapi ko matadyak siyumanin unay di kita adnak na.
Noan niya, manunemi ti mariknak nga ayat kini Junior kastamat iti paapay ko nga ayat kan dungo karigiti siyuman ko. Well, oresan ko man nga putot ida, ngem kabo ta nagkapuda iti patpateg ko mabay, ipatpateg ko mat ida. Isungawan ti nagbaling na problema. Iti may sangal daw ang matandarak manunemi iti komperensya tasyak timbaon ti pisina mi. Nakitutak iti malasim ko ni. Ani? Hay. Uy. Pimintas ka. Sikamen. Napindasak ba't latakit? Napindas ka. Ngayon napimpinas ka manitan. Siguro, ado timang papapindas kan ka. Awan. Nadala mo sa idi. Ngayon, nanungbiyok. Hindi nagsina ta. Ngayon, nagsina kami manin. So nga free akita. Katsi ka. At asawa ko. Tamo ka. Balo. Kung namidi nga iti maduktalang nga sa anak ko nga virgin. Limamiis ka. Kaya mo pet gayam tin balo. Manunak na. Dua. Sa may sa putot ko keng kuana. Kung namidi, kati mo kayat ti hanan nga virgin. Balo, kinayat mo. No kayat mo, makitutuloy ta. Ha? Silpon na rin na putot nga relasyon ta. Hana? Pagbalin na kakamalalam? No kayat mo. Di ka mailiw? Kasano numaamon ti asawam ni amin? Tinamamuhan, basta lagi di nalimad ta. Rugyan daytan. Tumalpas ti komperensya. No kayat ko Hindi malpas ti komperensya manunemi ada nagsasangwan mi. Iminom kami. Umininom at isunan. Hindi medyo marik na siguro ti inom na. Imasdag ka niya. Let's go. Ano ya? Di ba kuyog ta? Mait ka di kunat? Isunan nga let's go kunat. May ka. Itata nakainom ako. Mailiwak mat kagkakit. Sige. Let's go. Manong nemi saan ko pinanunot ano maamuan ni Elsa ti amin ket masaktan. Mailiwag mat kamin manong nemi kini ani ta siyempre naramanak mat tanisuna. Ket imaginek digidi aragragsak mi. Iso nga dadda kami ni ti hotel manong nemi kas tauna yung ti kapaot panaglanang digidi bibig. Rosano, sayang. Tandaan ka ti asawa. Ako ka di nga kaililiw kaunay. Kahit ko kumay di tagbalbaliw. Tapmo, saan ta kang sinang nakaritak mo. So nga sina ko naklata na. Ngayong kinampod mo na Rosano. Oen manong nemi imasak met idi ni ani. Nga oray ita manong nemi ket nakaimas ko na. Kagasta unay ti panakangig ko kadagiti adda nga makaparugso nga areng ken asog na idi addan dagiti bibig ko kadagiti duwaman sanas na. Rosano. Rosano. Uwan manong nemi maarus unay tirik na no kasta nga kinitik kagaten tinatangken nga pasit ti mansanas. Rosano. Sana kit induron ti ulok na impababa. Imasin na launay nga min manong nemi no kasta nga manganak kang kuwan. Uwan manong nemi nasublian tinak panangar aramid apanang kinikinit apanang sup iti dati nga sip-sip-sipa.
No mapayamok manong naming nga adun nga lalaki tinakasapsap iti daytoy. Imimas kasapsapan nga bata talagang ure na la isurup ti patong na manong naming ang gusto nga. Oh, Rosano. Oh my God. Oh, Rosano. Oh. Aging gagumanatin manong. Isupahin manong nemi tinangala ti armas kukit isunti ng isyo ng iturong. Oh, Rosano. Oh. Kinapudno na Rosano. Kadagupan yung lalaki. Sikat ka talaklan. Kin kapulok magaan. Iso man nasaya nga nakidinak siya na ta. Iso nga yung sa nga balay. Nga balay ang kamalalan naklain. Basta. Oh, Rosano. Mapanak man. Oh. Nagpatpat kami kini Ani manumne. Kabuto talaga nga daytot naka-schedule na di ka makaawid. Taday kita komperensya sa adra tay party manunemi di Caribbean. Yan na paano kami sa jay, tanda kami dito hotel. Kahit gabuto na usawan kami manong agsapul ti arak, gimata na. Ad naman yung nga nakawawild manong nemi ni Ani, idito talaga makainom manin. Supayan ti mangrabaw kaniya, mangilailo kaniya, manganmat ti loka. Ure no ka malalaklaing. Ngim kahit kung ituloy ta relasyon ta, ha? Kaya mabalin, pututan na, Rosano. Limad nga rod kaya ni Elsa nga asawak manong nemi dahi ta nga relasyon mi. Ket agbalaw. Ta siyempre, no kasta, nag-date kami kay ni Ani, awamat no kantit. Mabaling ko nga awamat ti batik kapara ti asawa. Makadlaw. Rosano? Ha? Elsa? Makadlawak. Ada ka di sa bali ang babae tibiyag mo? Juan, sino ko ba? Makadlawak. Oreso amo ang nugutan. Amo. Ngayon tila pakpakasik ka ka. Saan kayo kapadugtugtalan? Tanong madugtalan kayo? Makapapatay ang ti tao. Di ka man magbutbuting nga kasta. Sa anak namang butbuting. Iso nga. No di mo kaya't kadadakas sa mapasamak, kada kayo. No di mo kaya't nga mapapatay ka, kat mabaludak, kat kakaasi di talungod pin. Isartin mo lain yan. Nagsinumblianan kay kadi ni Ani? Kasano, diya kaya na di ka mabait, kasama mo ibagang sinumblianan kami, ingati mo. Baka kaya ibagang nga namin imasisunang siya. Ulitek. Saan ka nga butbut nga? Ngayon no sa mo, nga isina dahi dyan nga Ani. Kat mga ramid aktiba mo spusan. Kat numaakto kayo. No saan nga siya ti matay. Da kayo ti papatayan. Manong nemi yan damat ka di panagsidukar kan panagamak ko. Iso nga. Tsak itulok ko na. Umaduktalan na kami. Umadayo ka no ka manong. Iranak no kasta nga maibaunak iti adayo. Ket ikalikagom nawat ti sumurot kanya. Ito hotel kami check-in. Ang mga oray iti kapigatan na nagpapas kami kanya. Kahit mo asawa, nakadlawad ta asawa, mangipangpagta. So nga kayat nga garamit ta sa jay. Kahit kung madayo ta kastoy.
Mabuting ka. Awang kas nagsakbay. Kaya na nga ta. Anya ta mo, baka makaya na. Sige. Handa ka na namin sa dyan. Tayo pagsasao, no agrugit ka, iya tayo, tap na ako makaangon. Iya dayom tap na ako makaangot kunak manong naimi kunak kidi ni Ani. Ngamiti may sagundaway. Hamat unay nga dayot na panami. Ngam sa balilaing nga ili. Manong. Jak polos pagarupen manong naimi nga sinurot na ti asawa. Inururay nak nga rimuar sa anak manin sinurot. Kat siyempre, nakita nan ni Ani. Nagsubli kami iti hotel, manong nemi. Arik na sa anak, saan kami pa'y nakastrip iti hotel, manong. Hindi mangikutipukaw na. Rosano! Oh. Ani! Ha? Ni Elsa. Gusto ko nititarayin na nga umay to. Adigab ng paltog. Diyos ko, paltog na. Manong nemi, kastao na yung titarahe ni Ani. Well, idin to tasyak, manong nemi, timarayak mo't nga naglingad. Kat siyempre, nakaagaw pansin, manong nemi, ti amin. Ada nga taa, tibmawag iti pulis, manong nemi, tapagamuam, irisap sa pulan na manong nemi ni Elsa, adan na sirena tilugan na iti pulis, iti kitahik ni Elsa manong nemi nakigtot. Nagbutang maten. Intulin na ti paltog na iti bag na, sa imadayon. Linibasan na iti pulis. Pinapano ko pa lang iti pulis manong nemi sakbay nga napanak iti kotse. Kat pimanawak maten. May turid na gayam ti loko. Peso gayam mo may turid na. Tsakla pagrupa na kasi siya manong. Saan ka nagtaros iti balay mi manong nemi no dikat napahanak iti balay. Iti ayan ni mama. Pagkastad lang nga. Sabi nagkawit ka to'y. Kung may kasumarong ka na kanya. Mama, dito tayo kumapilang kistambay. Alakit no kahit mo agad dito ka ngumangan. Danak pa nangan. Sige ma, hindi ka bang rabihin. Di makapangrabi kami kini mama no naming dial ko ti cellphone number ti asawa. Simong bat. Ayam mo. Elsa. Ayam mo. Adak dito eh. Sa tino. Diya kahit nga baga. Saan ka nga sumangpet? Nasumangpetak. Baka baltukan na. Piman pa'y di kita anak ta. Mabahalo ka. Mauli lang manin di kitubing. I'm sorry, Elsa. Bayam, ikanak ta sa bali na ngundaway. Ikarik, isinak manin di tiyang ani. Kat sang kanton nga ulitan di bang pasakit ka nga. Agawit kan. Mabutengan. Agawit kan. Mabutengan kay. Agawit kan. No talaga nga napudno kayo tilata ka rin. Agawit kan. Tadito pagsaritahan ti amin. Nagawit ak nga root na nung naming awang kastagsakbay ko na. Ay, hindi nagtugtuga. Tawan tulbek ko. Sindela. Siyak. Mabit lang. Saganak. Ang mga nung nakaigyon ni Paltok. Idilukat na tiri daw manunemi saan ko makita ti may isang iiman na. Nakalikod. Dumanong ka. Ano ti gaman tamasang imam? Bawan.
kinakman. Dito yo. Oh, magkaya. Si Marika. Yung nakigtutak manong na imi. Edita. At magkaya may pasarang na paltog. Oh, Elsa, no! No! Elsa! Buteng ka. Amoy pasarang kanya ka na paltog. Tumawag ti polis. Papulis ka. Kasano pa'y makatawag ka, no? Kalibita ko. Elsa, no? Saan kumain di kita anak ta. Kumain eh. Apay pasarang ni paltog ni Papa Rosano, mama, ano, inarakop dak manong name di talo nganak. Hoy, dahil ti pudno anak ko, ken ti dua nga siyuman ko. Hindi makita nga bibamad di Emma ni Elsa. Saan na rin paturong kanyak ti palto. Ikarim kadyak, adi mo ulitin tinaramit mo. Ikarikan ka. Ikamak di another chance. Sa anak to nga agbabae. Siksikan tulangan ti babae ti biyag ko, Elsa. Nga dahi ta ti tinungpal ko manunemi numampay kulitin nak ni Ani. No ti mo kayat ti magsinara kanyak. Tawagak ti asawam. Kat ibagak nga nagsinubyanan ta. Aramidan mo natin kahit mong aramidan. Yung saan ka na kayat ko na kamay. Takrot! Mabutang ka, kapatag ti asawam? Si kamang lalaki, kapatag asawa na. Kapatag may paypayso na kambaylan, pumatay. Kanatakarik kang kuha na. No, kasta mo na kayat, saan ko kayatin nani? Lipatan na ko. Kasawa ka matin. Aging ka kalagitoy, manunay awanin ti komunikasyon mi ni Ani. Awa matin ti damag ko ken kuana. Good boy akon mano. Balay, obisina, balay. Kat kastaman iti asawa. Balay, obisina, balay. Kat karek manong naming asangkon tun ngulitan pa iti mga ramit ti kasjay. Napailamin di sa pulag kinibalong asawa. Kinihimasmat ko na. Dito nga rin, ti pagkasalita, kanong nemi, kaslay di kalmanlay nga napasamak, kanagyaman naklaon na ti anos mo, kanang ibasa, kat sabi ko mga dadamagdated ko nga balaag, karikitay nagbuya, kan nagdengeg, more power to your program, anong and God bless. Tuwing nga rin nga pagayam mo, Rosano. Thank you, Rosano.